RMN Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal. Kini sab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kining tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Taguala ko ninyo sa pangan nga Albert. 31 anyos ang pangidaron. Minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kong asawa sa iyang tiil. Aron inyong hisabtan, sugdon ako sa dihang namugos kini siya nako nga manarbaho. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na, Han. Tugti na gud ko nga manarbaho. Han, mingon na ba ko nimo ha? Nga ako na lang lagi ang manarbaho. Gusto na ko nga din nila kasabay. Mag-atiman sa tong anak ka si Betty. Kaya ra man gud nako nga ako lay manarbaho. Paigo na ba yang akong sweldo para nato? Good. Gusto man sab nako gud nga makatabang nimo, labi na sa mga panginahanglan nato dinhi sa bahay. Mas nindot man gyud nga kitang manarbaho. Magtabang ko ta. Nya, nga tong anak. Kinsa naman ang day imong pabantayon? Nag-eskwela ra ba na? Grade 1. Nya, kinsa may makatod kuha niya sa eskwelahan? Ay lay, si mama lang gud. Siya pud baya ni makahatod usahay, labi na ko naa kay duty. Nya naapod ko'y lakaw. Ay, sige. Gusto magika nimo. Yes, salamat kaayo, Han. Salamat. Nya, may gi-applyan na day karon. Ah, naanahan. Pasudlon man gud ko sa akong classmate pag high school sa usa ka mall ba. Isip usa ka sales lady sa sapatusan. Ah, mao ba? Sales lady? Nya, magsige lang kag barog di ana, tibuok adlaw. Nya, okay ra ka na nimo magsige lang kag barog. Ay, okay ra kaayo, Han oy. Malingaw ra man pud ko anang trabaho ah. Ah, sige. Mao man kay imong gusto. Nya, kano sa man ka mga apply? Ugma na, Han. Han! Malipayon man. Ya, kumusta man? Nakasoda kasi mong gi-applyan? Oh, Han. Lig-on baya ko baker no. May hinoon. Ya, kano sa ka magsugod sa imong trabaho? Ugma na dayon, Han. Good morning, Han. Ah, Sa iyo ang mata. Ayo, gyud. Morning, Han. Siyempre, unang adlaw baya ron sa akong trabaho. Og, tuod Han, andam na ang akong baon hasta ang imuhang baon. Og kang Inday sad, ako na sang naandam. Tuan ni Mama. Albert, anak. Christine, mangadto na mi sa eskwelahan ni Betty. Ah, ma. O sige ma, pagamping mo. Unya, unsa man nak? Okay lang ba nimo nga si Lola ang mohatod nimo sa school? Matrabaho naman si Mama nak. Okay ra ko, Mama, oy. Kahit naaman si Lola. Very good. Be a good girl ha. O sige na. Papadlong sa imong lola kay sugod karon si Lola na ang mohatod nimo ug mokuha sa eskwelahan. Okay, Ma. I'll be a good girl. O sige na. Lakaw na mo ma. Kay malitaw niya na si Betty sa eskwelahan. Mosunod rami si Christine sa paglakaw alang sa among mga trabaho. Uy, niya naman ka na. Niya naman ka. Si mama ni mo. Abot na? Oo, naa sa banyo ay nangimasa. Nang himasa? Oh. Kay ngano man di ay kung nanghimasa ko han? Di ka naman kasi mong trabaho. Nagbarog grabe ka sige dito sa mong trabaho. Unya, nang himasa kapag uli dayon? Yan baya. Naanad na gyud ko inino nga manghimasa gyud ko sa dili pa matog. Ngano man di ay? Makadaot man na. Nahago ba ng tiil mo? Yan, ang himasa dayon ka pag uli. Ay nang nagus ba ha? Kay makadaot na. Makapas mo nas kusog. Recorded by X Thunder Gaming. Nag-ulgi kay ko sa kong asawa kay nabatasan na niya nga manghimasa gyud sa dili pa matog. Og iya gyapon ning gibuhat karon nga nagtrabaho na siya isip sales lady. Gani, dunay mga higayon nga gikan mi nga nagjogging. Nanghugas din siya sa iyang tiil. Hangtod nga miabot ang higayon nga akong gikadlukan. Ug unya, kumusta imong trabahohan? Okay ra man han. Ano man ka? Mura ka magnagluya. Nagsakit ang akong tiil han. Ha? Kay noon siya man ha? Ambot lang oy. Ambot kung anong nagsakit man eh. Nga unta, makasugakod raman unta ko binarugay sa trabaho. Nato ana. Tingalig mo na na. Tingalig tungod na na sa sige nimo panghimasa sa imong tiil gikan sa trabaho. Dili siguruhan oy. Na, di ko mutuo ana. Halika bala ka anihan. Mawa ra lagi ni kung akong haplasan. Albert, anak. Nakabantay ko sa may lukunan ni Christine ba. Mura lagi og nang hubag. Ha? Og nanagko ang iyang paa. Ay nanambok lang na si Christine mami. Nakauyon tingali sa iyang trabaho. Mao ba? Pero di ba nagmo man na siya sa iyang tiil nga nagsakit? Oo, oo ma. Sakit man gani ko nung ilakaw. Uy, mao ba? Suwayan nato na og hampol sa dahon sa Jermelina. Kay base na lang og mawara ng hubag sa iyang tiil. Han? Han? Nagunsa ka di sa imong kwarto? Kadugay ba nimo migawas? Nakahuman na kag tudlo sa atong anak sa iyang assignment? Han? Sige na, mangaon na ta. Andam na ni mga pagkaon sa lamesa. Han? Si Mama! Betty? Anak, ganun nagila ka? Ano sa mama nimo? Dili ko makalakaw! Unsa? Labihan akong guula sa sitwasyon karon sa kong asawa nga nanghubag na ang tiil. Nagsige nagpanakit ang iyang mga lutahan, ang iyang lukunan, tuhod, ug ang iyang duha ka paa. Dugay na ko nga nagsigig badlong niya nga dili lagi manghugas sa tiil gikan sa trabaho. Kay pila pud ba ka oras nga nagbinarog siya sa iyang trabaho? Ang akong mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana. Kining gibati karon sa akong asawa nga pagpanghubag o pagpanakit sa iyang mga tiil. Mao ba kini ang resulta tungod sa iyang kanunay nga pagpanghugas sa iyang mga tiil? Gikan sa iyang trabaho isip sales lady nga magsigig barog tibok adlaw? Ikaduhang pangutana. Dili ba sab ka ni ang gitawag og arthritis? Pero kung arthritis sab, bata pa man siguro nga akong asawa aron nga masakit og arthritis. Ikatulong pangutana. May mga higayon nga mawara pod ang iyang gibati. Og may mga higayon sab nga mobalik ang pagpamanhod og paghubag sa iyang tiil. May tambal ba nga pwedeng ipatumar ini aron nga hingpit na kini nga mawa? Ug may mga bawal ba nga mga pagkaon nga angay niyang likayan aron nga dili na kini mo trigger? Ikaapat og katapusan. May mga higayon nga maglisod na siya sa paglakaw. Posible ba nga maparalyze ang iyang mga tiil? Malain kang sakit ang akong asawa? Unsa man sa base sa iyang gipamati? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Albert. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kang padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa among batan sa third floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga sometimes we create our own heartbreaks through expectations. Kanang bitang usahay, magunahuna kang bati magiging siguro mahitabo ni nga akong naplanuhan. O kung negative na kadaan, adi mo gawas ang imong endorphins, ang imong happy hormones, no? Ang mugawas cortisol, bad hormones, negative na kadaan, pessimistic na ka. So dili most likely ma-realize ang gusto nimo. So sometimes positive lang gud ta, bahalag tagilid. Bahalag tagilid, no? So, nga to magtatampo karong adlaw si Albert, 31 years old, minyo, may usa ka anak sa Consolacion, Cebu. Punto medical, of course, no? So, musta namang mga taga Consolacion, no? Mga taga Danao, bago lang media, no? O, diya sa Danao, siyempre akong mga nakaila diya sa Danao. Daghan to sila. Naa sa Durano, murag home for the aged, no? Campo Size, LP Albert Manipis, Talisay City, no? LP Alberta. Mga Baladhay family sa San Fernan mga Balahay family, San Francisco, Southern Leyte din, no? San Francisco, Southern Leyte. Perlinda Israel og Nero o mga Dayok family diyan dapita, no? Mga Linda Tiangco sa Pitalo, mga Tiangco family na Pinasawan, Tayasan, si Gina, si Gilly ug si Jean, no? Taga Tipulo, Mandaue, no? Mga Laranzo Santillan family ug mga taga Inupakan diti. Akong condolence diay, no, sa kamatayon ni Uloy Roble, no? Nag-chat na ko si Tony Cudira Didasi kaning pahulay na si Sir Uloy. Maayong pagpaminaw ninyo diha dahil sa Inupakan Leyte, no? Kusog kay ta diha, no? Mga Mirambel family, mga Perales, okay? Yung mga taga Gindaruhan, Minglanilla. Salamat kayo, ipahangyo ko nimo sa inyong hollow block, no? Nga tao ni J. Lariosa, Sani ba ni siya? Sami. Si Jumar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal, si Runon, ug si Sami. Ha? Ug mga Villarmon family diya sa Kantawan, mga Kanya Bano, Nelpi ug Niti. Okay? So, regards to everyone, ha? Diya sa Consolacion, sabi akong katong among kuan, katong among sagaring Consolacion, no? Nalimot na ko si Kuanday, si Roxanne Mayol, Remigio Mayol sa Argao, no? Sa NA Shooting Range, Garing Consolacion. Nakanak ko sa inyo. Wa na ko kabalik kay naay mga rason, no? Alright. So, mga Baraga family sa Lawaan Uno Talisay, no? Si Ernie, si Celine, Ariel Neon, Arian Christian Denver, Princess Erlene, no? Okay. So, going back to our sender, Albert. Punto medical ang problema ni Albert, no? Suma sa nabati na to gina sa drama, tungkol kay mahitungod kini siyang asawa, no? Unang pangutana ni Albert, problema ni siyang asawa, no? Kining gibati karon sa akong asawa nga pagpanghubag ug pagpanakit sa iyang mga tiil. Mao ba kini ang resulta tungod sa iyang kanunay nga pagpanghugas sa iyang mga tiil gikan sa iyang trabaho isip sales lady nga nagsige og barog tibuok adlaw? Well, nindot kining imong pangutana, Albert, ha, kay daghan ba tag mga sales lady nga magbarog lang kuno tibuok adlaw, no? Ang kini magong magsige kag barog na ay posibilidad nga magka problema ka sa imong mga blood vessels ba, twisted, mo enlarge ang imong mga blood vessels sa leg, no? So, medyo may stationary man ka, not only magbarog but also mga babae nga buntis o kanang maglisod og paggawa sa ilang hugaw, sobra katambok o naabay mga problema diya sa gastrointestinal tract, no? Posible akong tubag nimo sa una nimong pangutana, Albert, no? Ikaduhang pangutana, di ba sab kaha kini ang gitawag na arthritis? Pero kung arthritis sab ni, bata pa man pud siguro nga akong asawa nga magkasakit og arthritis. Well, naay mga tawo nga masakit og arthritis, no? Naay mga tawo masakit og arthritis, bisan pa man kung bata pa ka, no? So, exercise lang yun, no? Exercise, dili dayon kung gikan ka nagsingot, dili dayon manghugas, rest for a little while, nya kinahanglan nga dili sobra katambok. I don't have any idea unsa kadako ni imong asawa, Bert, no? Unya avoid tight clothing, ha, kung mahimo lang. Unya kanang mao man lagi trabaho lagi ni uban na mang long long period of standing, mo pahulay lang pud tingali, mosugot naman tingali ng tag-iyas tindahan nga kung lingkod na pud kag kadali, no? Ang ako ikaw, avoid lang mga junk foods, avoid mga caffeinated drinks kay maka-constrict ni siya sa blood pressure nya, makataas sa imong blood pressure lagi, no? Kakin-kakin lang, kakin-kakin, exercise, ha, bisag gamay lang, ha, dili kayo extraneous. Sulod nga pangutana, may mga higayon nga mawala na pud ang iyang gibati ug may mga higayon nga mobalik. Ang pagpangmanhod og paghubag sa iyang tiil, may tambal ba nga pwedeng ipatumar niini aron hingpit na kining mawala, ug may mga bawal ba nga mga pagkaon nga dapat likayan aron nga dili na kini mo trigger? So avoid, akong balikon, mga processed foods, kataas kini siya salt content, mga fried, mga kanang mga pirming pinalutaw sa mantika, unya alcohol, ah. Ang massage is not very effective og kay lahi man ang concern, no? So kung mahimo, do little flexing flexing diha, exercise para maka-promote og good blood circulation. May mga supplementary vitamins, mas okay. Although this is not life threatening, but this can cause uncomfortable situation. Okay? So elevate ang imong leg above your waist, no? Kung matulog ka. Mao nay problema, mao nay solusyon. May mga higayon nga maglisod siya og paglakaw. Posible ba nga na-paralyze na ang iyang tiil? May lain kahang sakit ang akong asawa, unsa man kahang base sa iyang ipamati? Wala, ang imong asawa is bata pa, no? Kay ikaw kuan pa man ka, Bert, 31, so more or less ang imong asawa pero pareha pa pud og. edad nimo, no? So, naa ra man ka dinhi sa Konsolasyon, no? Na duol man mo diya sa naay daghang mga doktor sa Konsolasyon eh, mga nag-clinic ng mga doktor, no? The best way man gud anay, Bert, is to submit yourself sa imong asawa for laboratory workup para masuta kung unsa may mga kulang ang mga vitamin sa iya. About the job related concern, maybe mahangyo lang po tingali ta sa tag-iya sa tindahan nga iyang gitrabahuan as a sales lady nga kung mahimo di lang po the whole day po sila magtindog, no? Kung mahimo, makapahulay lang pod para nga ma-minimize ang possibility nga gitawag mo ganito enlarged veins or varicose veins kung ma kuan na madaghana mo maglukot-lukot na siya diha sa lower extremity. Okay, so hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo, Albert, diha sa Konsolasyon, Cebu. O mga taga Konsolasyon, Sugod, Southern Leyte, maayong adlaw ninyong tanan diha, no? Og the whole of Sugod, Southern Leyte. No, og taga Maasin City. Sorry kayo, na misplace na ko tong inyong gihatag nga mga ngalan. Ako na tong pangitaon asa na to nang suksok ko daghana. Salamat kayo sa inyong very active participation sa atong gipahigayon diha nga seminar workshop sa mga LGU sa Maasin City, di pa lang dugay, no, with Ma'am Beth Ganob and Sir Pochulo de los Santos, no? Usa ako tong inyong speaker usa, Dr. Rene Obra. Oh, salamat kayo sa inyong daghang pangutana. Inalingaw ra pud ko. Okay, so to Albert ug to the millions, libuan nga naminaw sa atong programa Kini Akong Suliran, hinaot naa tay nakutlo nga pagtulunan. Ako si Dr. Rene Obra. Hangtod sa sunod higayon, hasta la vista. Bye-bye.